Pagdagsa sa mga isda sa karagatan sa lungsod sa Argao o kinatilan sa Southern Cebu, nahimong grasya alang sa mga mulupyo sa mga dapit. Ang report ni Femari Dumabo. Uy, makalit og dagang isda. Sa gi-upload nga video ni Glyza Tio, makita nga nalingaw kayo kini mga tao sa pantalan sa barangay poblasyon sa lungsod sa Argao. Itandi sa milabay mga pagdagsa sa mga isdang malangsi o mangsi. Sa ubang mga lugar, mas dagko-dagko na kini. Gikan sa kilid sa pantalan, ila kining giitsa sa mga tao nga naa sa babaw nga bahin aron isulod sa mga plastik. Nakitaan ang galukso-lukso nga mga isda kilid sa pantalan alas 4 gahapon sa hapon. Alang sa uploader nga nangwa usab og mga isda, mapasalamaton sila sa kaytas-an tungod sa grasya nga gihatag kanila. Samtang gahapon sa hapon, midag sa usab ang mga isdang tuloy sa kadagatan sa barangay San Roque, Hinatilan, nga mipuno sa mga planggana ug balde. Matod sa uploader, nag-abot-abot ang mga tao sa lugar aron magpaabot kung aduna bay mudagsa ang mga isda karong adlaw. Kahinumduman nga nitong Pebrero 11 hangtod Pitsa 13, midagsa ang nagkalain-laing matang sa mga isda sa barangay poblasyon sa Hinatilan. Gipasabot sa BFAR 7 nga ang pagdagsa ug ang kaabunda sa mga isda, timaan lang nga epektibo ang 3 ka buwan nga closed fishing season sugod diadto Nobyembre 15 hangtod Pebrero 15. Rich nga tubig sa ilahom musaka sa taas nga so mudaghan ni so could be nga with the timing of kaning ano nato karon aning isda like herring and sardines ila ni sundon kana bang usaba mausay ila man ni kanang maingon nato tungod sa kadaghan to the point usay nga ma-disorient ni sila tungod sa kadaghan sa school. So it could be nga this is the reason, one of the reasons nga na beach kaning mga ano nato nga lupoy. Uban ni Rod Prado ug Clans Gabotin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.